Naman daw ulit mga sulod. Mag-unbox ng packages from Hong Kong. Okay, lock na. The other one. Excited na. Bukas. Ay, at least up to na up. Ala, pag ano, pag maulan. Pag bumibili ka ng ulam. May hood. May da hood. Ah, perfect. Pag nagmotor ka. Uwit na agad, oh. O, diba? May gamitin ka na. Waterproof po yan? Oh, so may kapote. Mm. Pwede. Ay, di na. Asin tayo, asan siya eh. Hindi ang iasan. Hindi ako na yung magamit. Dali mo. Uunahan ni RJ. Hindi pinagkakala pa lang ni tatay. Ayun daw, ayun daw. Oh, pwede. Hindi kayo, dapat kita talap. Car resort, tama. Okay. Ay, magdala mo. Ah, di sige. Oh, okay. Yan ang mga gusto mo, di ba? Hindi na, wala na iabot. Yason. Tanggalin ko ang pasok. Manap. Hindi ma. Coming soon. Ano ka ba siya eh? Ang ganda. Wow, thank you. Ang ganda, love. Louis LV. Wow, thank you, Mama Alma. LV. MCM. MCM. Wow. Wow, thank you. Saan di? Kadak ko. Thank you. Mababalyon ko na pag ginagamit nga bag. Hindi malabas. Oh, baliktad mo nga yan. Zag. Baliktad. Oh, wow. Oo nga. Gusto na. Yes, perfect. There. Hindi ako mo. Di. Mo pay. Wait lang, nanalaminda ako. Dili. Ganda, no? Pang check up. Magpapacheck up ka kasi nagsulat. Magpacheck up ka. Hold na. Ayos sa tsada. Depende sa... Ubus sa pulahe. Makakadamo ka niya na. Madam, attack dress. Marami pa. Yes, may dab. May sabon na si baby.
Okay. Kasi nag-dress din. Ang ganda pang beach. That's all, guys. Thank you for watching. Love you all. Tapos na.